nagadiferensya gyud ninyo. Kay anharaman mo sa Malakyas magdaog-daog. Unya di ra ba gyud ninyo sabton kung kinsa nang ninyo nga gihisgutan diha sa Malakyas Street. Yes. Okay, ito basahan. Bataha, brother. Og ang tanan nga ikapulo sa yuta, maingon man ang binhi sa yuta, mausab ang mga bunga sa mga kahoy, iya ni Jehova. Kini mo butang nga balaan alang kang Jehova. Ug kung adunay buot mga lukat og yutay sa iyang ikapulo ikadugang niya niini ang ikalima kabahin. Aha. Og ang tanan nga ikapulo sa mga baka, kung sa mga karnero, bisan unsa nga moagi ilalom sa sungkod, ay ikapulo niini pagabalaanon ngadto kang Jehova. Dili siya magasusi kung maayo ba kung dautan ba. Ni pagailisan niya kini. Og kung pagailisan gayud kini niya na nang iyang iilis, og ang pagailisan mamahimong balaan, kini dili pagalukaton. Kini mao ang mga sugo nga gisugo ni Jehova kang Moises ngadto alang sa mga anak sa Israel dito sa bukid sa Sinai. Mao na ang paghatag og ikapulo ang gisugo Israelinhon. Unya, balikan nato ning bersikulo 32 nga nagaingon. Og ang tanan nga ikapulo sa mga baka. Ibuhat ninyo na gahatag mo ikapulo sa baka. Kon sa mga karniro, bisan unsa nga moagi ilalom sa tungkod, ang ikapulo niini pagabalaanon ngadto kang Jehova. Gadala ba mo dito baka? Gadala ba mo dito mga karniro? Unsa may inyong gidala? Kwarta. Naay mabasa sa Biblia nga hingingon nga ipadala ang kwarta. Ha? Basahi ko nga ipadala ang kwarta. Kay kamo ang inyong panghatag kwarta man. Naghatag mo ikapulo, di man mao inyong sugot nga sugo. Ang sugo nga padalong nigi ikapulo sa mga baka. Sayon man kay nang sabton. Baka, na kay baka diha. O wa kay baka, bakakon ka. Ha? Kung sa mga karniro, tiaw mo ka na. Unya, kamo, naghatag mo ining karniro. Wala. Nga naman, wa ninyo sugta kung unsay gisugo sa balaan kasulatan. Okay. Okay, sige, Brad. Okay, balayo ta dire, Brad. Okay. Related gyapon ni estima ni Brad ba, arang-arang ni karon idagay na sa tanar. Good pay, Brad. Kung dili ka kwalipikado, ang ulitaw nga mupakaon diha sa iglesia, unsa man Pablo, di ba ulitaw man pod tiway? Dayon, si Pablo, pangutan ta ka. Unsa man siya, pastor? Ha? Munay problema. I-prove nga si Apostol Pablo, pastor. I-prove nga si Apostol Pablo, bishop. I-prove nga si Apostol Pablo, elder. Sige, basaha ko no. Di ka kabasaan na. Tungod kay ang balaan nga kasulatan, si Apostol Pablo nagpahayag nga siya apostol og ministro. Kabalo ba kag unsa ng ministro? Evangelist? Ha? Kabalo ba kag unsa ng apostol? Saint Juan pinadala. Dili na siya pastor. So, mao na. Sunod, unsa pay lain, Brad? Okay, abi mo ko nila basta magwali na, Brad, pastor. Dili na mao. Si Pablo ministro, dili pastor. Okay. Apostol o evangelista, mao na siya si Pablo. Si Pedro mao'y ansyano o obispo. Okay. Another question.